today guys, nakakuha ko og kalabasa nga niabot siya og 7.45 kilos gitimbang nako. So more o dan dako pa siya sa bola sa basketball nga siya ang buhat is ibuhat mo din panghatag na niya sa mo sulingan and dami siya gitunuan na lang mo guys, gitunuan tanan subakan o bulad lami kaayo ang utang na gitunuan ng bulad. Please don't forget to subscribe guys, and thank you for watching. Bye.